para kulit. Yeah. La ra ta ta ra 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 la ra ra la ra la ra la ra ra. Paguli ko sa harong, igwang parabon. Kan sa buyang mamitbit, iyo si tuntun. La ra ta ta. Imbis na sa kong isumbong, tinabang ko pa. Yeah, ako burat lang, ako burat lang, ako burat lang. La ra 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 ra. Paglaog ko sa kwarto, nagsunod si Celso. Nagahagad pambakal, duwang di kanto. La ra ta Kanda ta. ito man tinawan, pinablatter ako. Yeah, ako burat lang, ako burat lang, ako burat lang. La ra ra ta ta ra. Kan ako paturok na, buminalik siya. Ano man niya yan? Nawalan niya da aso laptop, asing kamera. Ayura, ganaya. La ra ta Kanda ta. niya man mahanap, kinuha ko daa. Yeah, ako burat lang, ako burat lang, ako burat lang. La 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 la. Layatan ako ni Ago, tapuro tambay. Puro tambay. Nagbabasol na siya sa sakong pagpiday. Ay, ano na yan? La ra ta Siya na nga ta. ni nagbubuhay, kinulgan ko pa. One man. Yeah, ako burat lang, ako burat lang, ako burat lang. La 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 la. Sa klapon talaga nangyari, kambangging ito. Halip ako sa gimikan, kaitong Domingo. Kaisip ka mo. La ra ta ta. Imbis na kaya magsimba, nagbiraw ko. May kwarta ka ma. Yeah, ako burat lang, ako burat lang, ako burat lang. La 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 la. Pag mata ko ning aga, uya mong sipay. Ano na? Supi na saray niyang kwarta, pambulong ni May. La ra ta ta. Naibakal ko pala nin arap, I don't know why. One man. Yeah, ako burat lang, ako burat lang, ako burat lang. La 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 la. Kaya dai magpakasagad, taara mo na. Taara mo na. An mangyayari sa imo kung laba ka. Dubi dubi. La ra ta ta. Ubus na mga gamit, pati sukwarta. One man. Yeah, ako burat lang, ako burat lang, ako burat lang. La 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 la. Aba ana ina, labing ka ba nga? Ang ari. Naisurat kong kanta, kan ako may tama. Duba. Saruhay. Yeah. Ato ako burat.